Itago lang ko sa pangalang Jacob. O pasensya na nga akong itago ang lugar nga akong gipuy-an. Gumikan kay ang bugtong na akong katuyuan. Maulamag ang pag-share ni ining akong kasinatian. Pamasin nga makahatag kinig pagtulunan sa kinabag-ang katawhan. Kuya Rick o Ate Jean, sa dili panghinambog, hitsuraan ko kapag kalalaki. Gani tungod sa mga babae nga nalambigit sa kong kinabuhi kaniadto. Wa gyud hinuon ko makahuman sa kong pag-eskwela. Sa laktod kapag kaistorya, undergrad ko sa high school. Kaya na corner man ko sa usa sa mga babae nga nalambigit sa kong kinabuhi. O sa laktod po kapag kaistorya, naminyo ko nga wala sa plano. O tricycle driver ang akong nadangatan. Abi ni mo kuya, ako ga ang konon nga lisod kaayo ga mahimong kabos. Apan ang kakabos, malimtan raman di ay, ilabi na kung puno sa gugma ag imong pamilya. O garon nga yung masabtan ang tanan. Ingon na ini, ang dagan sa akong istorya. Jennifer. Ay, Jacob. Muna ba katamis ba kayo si Boga pahiyom? Ay, Jacob. Nagpasalamat lang gud ko. Nagpasalamat ko nimo tungod sa imong pagkabuutan. O pagkamaayo nga hinamo sa imong anak na si Junjun. Ay, sa ka ba, oy? Di ba na ang ipasalamat? Siyempre, pamilya ta mo. Talaga pagpasagdan ta mo at imanong tagid mo pag-ayo. Imo na ingon sa akong mga ginikanan nga kinahanglan ko makabaton kong kaugalingong pamilya. Kinahanglan nga akong ibuhaton ang tanan. Akong ipakita gadto nila kung unsa sila ka-importante sa akong kinabuhi. Nasayod ko, ana, uy. Jacob, bisan pa man sa nangagi nimo. Nga napakasal ka na ako tungod kay napugos ka lang pero imong gihatag ang tanan. Imong gipakita nga ikaw usa ka maayo nga amahan ug mapinanggaon nga bana ngadto sa iyang anak. Wiu papa. Ay, papa. Si Junjun. Tanawa ra gud ni akong kuan pa oh. Aeroplano pa hapit na maputol ang pako nga usa pa oh. Ay Junjun. Pastilan. Pastilan gid bataan na ay. Ay, sige lang nak. Of attraction gid bataa ay. Palit ra ta og banak. Ay, salamat pa. Ikaw ay ayaw gi-spoiled ng imong anak ha. Ay sus. Kay mag-anad una na. Ay, dili na problema. Barato ra mo pud to ma. Tagpahinti ra mo to. Ay kabalaka anak. Ay, sige na. To nagbata sa kwarto ay magatog na ta. Sige ha. Karon nga sayo ta ba kahimo og dugang ni Junjun? Ay, hilong diha oy. Sige na, mga tulog na ta. Sige. Jennifer. Ay, Jacob. Bato na ko. Mas mayo sayo nga mamasada kay aron gada ko og kita. Sige. Sige na. Bato na ko. Jacob. Oh, ngano ba? Naakay nalimtan. Ay, pastilan. Oh, sige. Ay, dili ka na may butak ipasabot, Jacob. Ang imong baon ay... Ay, pastilan, nalimot ako. Sige. Ikaw, ay, salamat kaayo ha. Oo. Ay, kaswerte gid ako sa pag-asawa. Oh, sige. Ari na ko. Sige ha. Uy, napag imo nalimtan ay, ang kinig isa kabawanan, imo na pong gibilin. Sige. Oh, salamat kaayo. O, kamo di bahala diri, ang bata ha? Sige. Basta ikaw ha, pag-amping. Okay. Sige, bye-bye na. O Ate Gina. Ingon ni adto kabalipayon. Ingon ni adto kahimsog ang akong pamilya. Uban sa kong asawang si Jennifer. O sa akong anak ka si Junjun. Abi ni mo kuya, nakaingon ko nga bahalag ingon ra ni adto gabog ka sitwasyon. Kabos, simple nga pagpuyo. Apan malipayon kaayo. Wa nagkulaing pangitaon pa. Badaga,
Daring kamot pug ko. Kaya ron, gaang tanan na mo mga panginahanglan sa batag adlaw, labi na aga pagkaon, ako ga matagbo. Kay mauro magina importante, kay para na ako. Bahalag walay pundo nga salapi, ang importante, nga puno sa paghigugmaay ang kada miyembro sa pamilya. Pila na may istorya, kuya. Samtang naan ako sa highway, naghulat o ga pasahero. Ingon ini, aga nahitabo. Ay, kahinay makaayos pasahero. Kaganina rin magkudirig ka, nagpaabot, pero kaganina rin po kung naglibot-libot na syudad, wa, stilan, pila pa di ako kita, eh. Ay, 50 pesos pa man, eh. Mama, asa mo? Nang, asa ka? Ay, kanihit ba kayong pasahero? Uli, baka ako aniga, way mabit-bit. Ay, Para. Miss, kalit ka na magsakay. Asa ka man? Ay, Yun na pa. Jacob. Jinky? Ikaw? Asa ka mag... Jacob, nakurat ka. Uy, naunsa ka ba? Kahait ng imong mga mata ay. Kung sundang pa na, ni dapat na ginasa kong lawas. Kinsagod di baka tutog ni mo. Halos mo gawas na ba ng ibog dughan, uy. Ang huwag mo ipasabot, Jacob. Nga, nakagusto ka pa na ako. Dili, uy. Diba? Dili, pwede. Minyo na ko, Jinky. Kasayod ka, di ba? Ikaw ba? Nalayo lang ganit ko og pila ka tuig. Nagminyo ka na dayon. Alagan, wa ka ba man ang hidga? Mawa ka. Bisan nagwa pa ta nagbuhag. Pero karon, Jacob, ngani anak ko. Basta, kung unsay imong gusto, mapay akong gusto. Dili pwede, uy. Asa ka man? Kaya hatod talaga. Ay, sige. Pahinay-hinay lang na ugdagan. Kay, musinyas ra ko nimo kung asa ko mo abot. Mao ba? Asa ba ka? Ay, dani mo, Jacob. Sige. Ay, si pangutana, uy. Sige. Ang pasahero mo'y agda kung asa siya mo naong. Sige. Sige, lingkod na kayo. Buwan na ta. Para Asa na, ba kita? Jacob. Para na. Sige, direra. Oh. Sige. Diyan na ta. Manaog na ka? Buwan sa makadris hotel. Ay, ako rin manaog. Hasta ka manaog ka, Jacob. Unsa? Buwan sa makadris hotel? Ikaw rin manaog, di ba? Ay, kitang duha ang manade sa hotel. Di ka bang gusto malipay, Jacob? Jinky, unsay buot mo ipasabot? Ay, ayaw na pagsaydag ang pangutana, uy. Kung gusto ka nga malipay ka na ako, kung gusto ka nga makikistorya na ako, uban na ako. Gusto ka nga moangkon na ako. Na, bahala ka. Sabi ay. O sige na, uy. Ikaw, naunsa ka ba? Mura ka makuyapan. Dago kayo na imong singot, Biatang trapuhan, bi. Ay na. Sige, tara. Bahala na di, oy. Sige na, tara. O gati Gina. Waagid ko kapugong sa kuga kaugalingon niya ito baga panahon na. Kay kinsagoy lalaki. Gadili bahagid. Hindi adaga perting siksiha sa kuga hinigugma ka ni atong si Jinky. O gabi ni mo kuya Rico gati Jean, tinuod ang giingon, wala mi formal, gapanagbulag. Gumikan kay, upat ka tuig siyang nawa. Ugwa na ko damha, nga sa iya pagbalik ganto sa among lugar.
Gusto pagihapon siya ngan hinako. Mao to nga nahitabo gyud ag dili angay mahitabo. Nakasaha gyud ko sa kog asawang si Jennifer. O pila ra maistorya. Paglabay sa pila ka adlaw, samtang nabasada na pud ko. Ingon ini aga nahitabo. Ay, medyo arang-arang ron. Kaya udto pa, naka 200 ako. Ay, madugangan yun yung 200 po dahil. Pwede na kumuuli. Dahil padong daling tiguang ay. Nang, asa ka? Sakay ka? Dong. Oh, Nang, asa man ka? Masakay ka? Ikaw ba si Jacob? Oh, kaila ka ba lagi na ako, Nang? Ay, naamanggoy nag-sulti na ako ga-instruksyonan. Managod ko sa imong mga panagway. Imong gitas o no imong motor. Mao ba? Unsa man day, Nang? Dong, naay gihatag si Ma'am Jinky para nimo. Ma'am, si Jinky? Unsa may gipahatag, Nang? Dawata kining sobre, oy. Sobre? Matod pa niya, dong. Papaulion ka na kuno. Aron kuno ka maka-relax ka. Ulit na kuno dayon humanay mo ni madawat. Bibi, tanaw na to, Nang, be. Asa ka naman? Mulakaw ka naman lagi, Nang. Muadto na ko kay may ibilin niya na ako nga. Kung madawat na mo, uli ko dayon. Sabay langanan, oy. Sige. Sige na kaya ako ga tanahon. Ay, pastilan surtiha ba, anay. Doon na gipahatod si Jinky kay gusto ko ga papauli na aron baka relax. Abliho na ko ga sobre mi. 3,000 pesos? Surtiha ko na ni. Pastilan. Surtiha ani. Ako ba na ay. Ay, pag magpabugnaw-bugnaw na ako dito sa sinakanan, o diyan ako muli, kaya masig ba? Mati nga, itong ako kasawang si Jennifer, masayo ko uli. Ay, mato ko karong taon-taon. Niring man. Si Jinky, bitawag na ako. Akong tabagon. Hello? Hello, Jacob. Oh, Jinky. Kumusta? Okay na. O ga, ganong nagpada ka man, ini 3,000. Wa man ko nang hayo ni mo. Jacob, gusto lang ko nga makarelax ka. O makapahuway. Nga no ba? Wa kay gimingaw na ako, Jacob. Ay, sus. Jinky, nasayod ka na. Doon ako ipamilya. O kining nahitabo na to. Ayaw paladmi. Gubikan kay dili ko gusto ka mabungkag ang akong pamilya. Jacob, gilipay talang ka. Nakasayod ko nga. Hangtod karon. Doon na kapay pagtanaw na ako, dili ba? Jacob, mailhan ka ayaw sa imong mga lihok. Pues, unsa may naaan na, di ba? Sige na. Mag-istorya lang ta sunod. Basta ha, Jacob. Sige na, uli na ko. Sige, Jacob. Amping. Sige. Bye-bye. Jacob, sayo-sayo ka man lagi. Ay. Mas maayo hinuon, uy, aron makapahuway kag insakto. Pirmi naman lang gud gabi ka mahiuli. Mao lagi. Og swerte po daga kong pagpamasada ron ha. Daga kong kita ay. Duwatan eh. Tinuod ka, Jacob. 3,000 kapin imong kita karon lang. Pero kasayo pa aron, Jacob. 2:00 pa sa hapon. Ay, nagdagang pagutana. Gibuhi na sila yung bana. Og pabalit na lang po sa usagat na to kasi madaga konsumo. Jacob, basta baya ha. Gusto baya ko nga magtarong ka sa imong pagpamasahero. Manginabuhi ka nga insakto. Walay kahadlokan. Jennifer, nasayod ko ni Ana. Og dili na ko angay ni mo nga pahinumduman pa. Nasayod ko. Og ayog ka malaka, Ana. Gumikan kay
Dili na sa dautan gikan ka nagmaong salapi. Basta, pahimangnuan talang kadaan, Jacob. Basin baya kung nasud ka ng mga binuang. Basin baya kung hastang dungog imo nang gibaligya. Dili, ay. Ay na, ay. Diha ka nag-ibog. Huna-huna ka mga negatibo. O sige na. Kaya maligo na ko. Kaya grabe nga. Abog ka ganina sa dahan. Sige kay. Mas maayo. Aron makapahuway sab ka. Sige, sige. Usod ako sa kwarto. Jacob. Ngano ba? Naunsa ka? Ay, wala ko magdahom nga. Subling magkasugat na gato magadalan. Wala niya. Nalipay ka no? Wagad gihapon mausap ang ibuga. Kanindot sa budalas kama. Jacob, nabuhat ba niya sa imong asawa? Tabang ako. Kinahanglan ko ba na kong isulti? O, mas labaw pa ko no? Dili na ito mag-isgot, ana. Jacob, gibuhat na ko ang tanan. Aron ka malipay. Kung dili lang ako malipay, kitang duha. So, sa ibot mong ipasabot? Kung musugot ka, opinan ta ka. Unsa? Unsa ga offer? Kana kung magkasinabot ta, Jacob. Unsa ga offer? Unsa ibot mong ipasabot? Biyae mong asawa. Bihaan yun? Oh, gusto na ko nga maako ka na sa hingpit. Kana bang magpuyo ta nga? Wala mga kahadlok. Jacob, ayaw pagkatawa. Unsa ba nakita ni mo na ako? Jinky, ito baga ko, unsa nakita ni mo na ako? Kabus lang ko. Pero ganong diri magigan ako. Jacob, wala na ko ikasapayan kung unsa ka pa. Kung unsa pa ka bang matang sa pagkatao, minyo ka man o dunay anak, dunay pamilya. Basta, hangtag karon, ngahigog matagihapon ka. Gugma ba na o? Never mind. Bitaw. Kung sugot ka sa kong plano, balayan ta ka, palitag luti, o ipahinga na. Magkatawa man tani mo, Jinky. Unsa na maging kaka? Unsa na maging mo pagbati ganin ako? Jacob, tinuod niya akong gisulti nimo. Mag-unsa man ang kwarta, pero dili ko malipayon. Naanan nimo ang akong kalipay, Jacob. Nakita na nako og... Huna-hunaon ko pa na. Unsa man? Dili ko makadesisyon. Huna-hunaon ko pa na imong giingon gubikan kay dili ko gusto nga mapungkag ang akong pamilya. Huna-huna, Jacob. Kung mapabilin ka sa imong pamilya, bisan pa imong lawas imutmut sa yuta, dili ka mahimong maharuhay. Ug muban ka nako. Magpuyo ka nga daw, prinsipe. Huna-huna ka na pagmaayaw, Jacob. Basta, dili pa ko mutubag sa pagkakaroon. Korek o gati Gina. Sa gi-offer nga hinako ni Jinky, daw sa magpuyo gig kong prinsipe. Gumikan kay ni adtong adlaw lang human sa among kumbati. Gipalitan gidayon ko niya motorsiklo. Motorsiklo nga tag 100,000 kapinang kantidad. O gasugod ni adto, wa na ko niya paulia. Didto na ko niya gipapuyo sa yaga parimay o wa na ko inahimo kay lagi. Tinuod man gid ang iyang giingon nga magpuyo kong haruhay kaayo. So aga kong gihimo giuli na ako ang tricycle nga akong giabangan. Og pila ra may istorya. Pag-abot sa tulo ka adlaw, grabe na nga kabalaka ni Jennifer nga akong asawa. Sige nag-text ganin ako, sige nagtawag pero wa na ako tagda.
Gubikan lagi. Kay naan ako sa poder. Sa ako ginigugma ka ni Adtong si Jinky. Gausa ka negosyante. Adunahan si Jinky, kuya. Og halos na akong gusto. Kaya niyang ihatag ganin ako. Moto, Kuya Rick. Pagka ikaupat ka adlaw ni Ana, samtaga nag-inusara ko ganto sa panimay ni Jinky. Ingon ni ini, aga na hitabo. Ay, bigaw na bago sa kong pamilya. Way trabaho. Nindot ang kinabuhi toon. Diris poder ni Jinky pero wa po gilingaw. Tanawa ay. Sa orasa ka tubo pa ulit umayhana kito as negosyo niya. Hey, paita ba ini? Kumusta na ba ka ang akong pamilya dito? Si Junjun, kumusta na ba ka? Si Jennifer, kumusta na ba ka? Ay, nako. Nitawag si Jennifer. Sao ko ba niya? Ako dito bakun o dili? Kaluoy ang taon sa kong asawa. Bahala na. Ako na lang nito bakun. Hello? Hello? Jennifer? Jacob, asa ka na ba? Jacob, nabala ka ba yan, mi? Nga nung tulukat lang, huwag ka mahiuli. Asa ka man karon, ha? Jennifer? Jacob, pagsulti kong asa ka. Pagsulti, Jacob, nabalakan ako. Huwag asa ka. Imong anak na siya pangitan ni mo. Jennifer, pasaylo ako. Pasaylo ako. Asa ka karon? Gusto kong mahibaw kung asa ka o okay ka lang ba? Hikalimti na lang Maayo siguro ba ang ko. imong kahimtang? Hikalimti na lang ko, Jennifer. Mupauli na ko sa hustong panahon. Unsa? Unsa ba Hikalimti. may pasabot, Jacob? Hikalimti na ko. Unsa may buti may pasabot na kalimtan ka? Ngano ba? Unsa man din hitabo nimo? Wa ka na ba'y gugma nimo sa imong pamilya, ha, Jacob? Wa ka na. Pero ngano man, nga di ka mapauli. Una-unaan na lang nga para ninyo kinig akong gibuhat. Pero, Jacob, wa ko makasabot ang sabot na may pasabot. Dili sa ko mauli. Basta musipot ra ko diha. Musipot ra ko ga... Baga pila ka bulan o tuig ikan karon. Pasabot nga. Dugay ka pa og asa ka karon na himutang. Sorry. Og sa ako ga paghirangat gadto sa panimay nga ako ga gipuy-an kani adto uban sa kong pamilya. Ingon ni ini. Agnahitabo. Ni anagi ko smay. Kamingaw ba? Wa man si Junjun nga nagdula-dula din sa gawas. Manugto ko. Jennifer. Jacob. Pag-aksa ko. Ibigaw ko ninyo. Jacob. Kumusta? Si Junjun, kumusta? Jacob. Asa si Junjun? Jacob, gano'n karon ka pa? Sorry. Pasaylo ako. Jacob, nasayad ka ba kung unsa ka sakit nga nawa si Junjun? Utsabot mo ipasabot. Dilitsuha ko na ko. Utsabot mo ipasabot. Nawa si Junjun. Asa ba si Junjun? Patay na si Junjun. Dili ka na tinuod. Dapat sa imong gihimo. Ang bata. Dili ka na tinuod ang imong gisulti. Tungod sa iyang kamingaw, dihanay mo na sakit si Junjun. Dili ka na tinuod. Asa si Junjun? Ipagawa si Junjun. Gailan na ako, patay na si Junjun o tungod ni mo. Nawa si Junjun. Ipangita ka sa dugay nga panahon pero wa ko masayod kung asa ka pangitaon. Dili ka na tinuod. Karon, Junjun. bisan pagmuligit ka niyang hilak. Dili na mahitabo nga mo balik ang imong anak. Junjun.
O tungod ni mo! Dili tinuod! Tungod ni mo namatay ang akong anak! Tungod sa imong gibuhat! Johnson! Imo may gibaylo! Alang ako! Gikalimtan ta nagkataw sa imong sakit na imong gibuhat! Hantod ka! Anak! Asa si Junjun? Wala na siya! Junjun! Junjun! Kuya Rico ay kabutangan ang ako mga pagmahay ni Antong Tugura. Daw sa nahugno ang akong kalibutan, uban. Nga sa ako nga pagpauli-wa na akong anak ka si Junjun. Tumikan kay napkamsan sa kinabuhi. Sa sigig pangitan ako, nagkasakit ang among anak. Ni Jennifer. Kuya, sakit kaayo ang nahitabo sa akong kinabuhi. Huwag akong angkonon nga akong itong akong ang tanan. Huwag akong gimahayan ang tanan kumikan kay ang nahimog makaluluoy mao ang akong pamilya. Mao ang akong anak. Wala gawa ko'y nahimo ni Anto gawas na lamang sa mga pagbason. Huwag gabi ni mo Kuya Rico kung sa akong gihimo. Wa na ko mo pauli ngadto sa babae nga mitintal ako gawao si Jinky. Ug wa na pug ko nakigtipon pa sa kong asawang si Jennifer. Ug naglatagaw ko sa bisan asang lugar. Ug gani sa pagkakaron, nagpabukid ko kuya. Gumikan kay hangtod karon bisan pa man nga tuig na kapin ang bilabay. Sa nahitabo sa ko nga kinabuhi, apa nagpabilin paghapon nga lama sa ko panumduman. Kanunay nga magbalik-balik ang kasakit sa pagkawa ni Junjun nga akong anak. Oga, salamat Kuya Rick sa pagbasa sa kog sulat kaagi. Salamat sa paghatag kinabuhi. Hinaot nga ang tanan nga nakadungog ilabi na sa mga kalalakinan. Dili mo sundog sa akong nasinatian. Kay aga kalipay temporaryo lamang.